Maghimo untag programa ang gobyerno ba nga naraman na sa mga 5 to 6 years plan nga mag-offer sila og scholarship program exclusively for medicine. Ngano man, para modaghan ng atong mga doctors dinhi sa Pilipinas. And then part dahil sa agreement nga kining mga maproduce sa gobyerno nga mga doctors, of course, mo serbisyo gyud sa atong mga government hospitals. Naraman sa mga 5 to 6 years mga kaistorya makaproduce na tag doctors. Halimbawa ka na mga nang-eskwela og college, di ba? Mga nang-eskwela og college offeran nga sa ilang postgraduate course, medicine ang ilang kuhaon, suportado sa gobyerno para madaghan ang atong mga doctors. Tapos, kasabay ana, mga kaistorya, magtukod og daghang hospital, planuhon gyapon, 5 to 6 years, na ang kada munisipyo na ikaw galingong hospital, unya pagpapapuhon ang mga barangay health centers para nga dili na maghuot ang mga tao sa maumaong mga hospitals nato sa gobyerno. Actually, mga kaistorya, dili ba asala sa atong mga doctors, sa atong mga medical personnel nga usahay maapektuhan ng ilang quality service kay ngano grabe sa gigil kadaghan ng mga tao, mga kaistorya sa ospital nga gobyerno. Wala ko na suko sa mga doctors, naluoy ko. Kaganina nag-adto mig usa ka government hospital kay ang akong father-in-law gihangos. Pag adto na mo didto, wala gid siya natiman diretso kay daghan pud kay mga pasyente nga gahuot. Napilaran doktor, of course, moagi gid sa process. Linya. Nag-ginuker pagaling ko kaganina eh. Yung ko nga, unsa nga subject atong kwaon, kay feeling bitaw na ako kaganina mga kaistorya. Mura mi pa enroll. Wala mi nagpa-admit, nagpa-enroll mi. Kay of course, moagi pa magig ka sa proseso kay lisod man sabog mag-una-una ka dito nga na pa may nakauna sa imuha. Di ba? Magpa-arrogante lugar ka nga, para ignon lugar ka nga may laki ka lugar, di ba? So moagigig ka sa proseso. Na dito mga senior citizen, na ay mga bata, na ipariya kang mother, special child with special need. Nakoy duha ka na experience ka ganina mga kaistorya. Bata murag kwanto ka ng na special need nga bata, gikugos siyang papa, gihangos ubo niya. Of course kanang mga inana nga mga bata dili ba na makastorya. So ubo siya ubo gihangos. So nagtinan-away mi sa kong asawa kay makarelate ba may ginabi may badder o nami inaani ba ya dili ba ini makaistorya kung unsay gibati. So among giduulan ng parents, among giignan nga kanang ayaw na lang mo dinhi pa hospital kay digin mo maatiman dayon kay daghan may kay pasyente. Ingon ang papa nga wala daw sila kwarta. Ang iyang kwarta 100 ra. Niyang anak, ingon ko nga, ayaw na gunahuna ang kwarta, sir. Ang imong una-unaon, ang kinabuhi sa imong anak. Adto kag private hospital, adto kag dool raman ni sa Madonna, adto kag Madonna. Anyway, pili na to na si apply og DOH or DSWD. Or malasakit para or tingog party list or atong iduol sa congressman para nga malibre ang billing. Ayaw ko na nga bayad
O kuhaan niya kung pangalan, asa man na kay ballpen. Ultimo ballpen mga kaistorya bay, wala sa na ballpen bay. Ditap may ballpen, sulat na akong pangalan. O kuntaka ko ha, pag kaso, kay nga no, laluoy ko sa bata, mga kaistorya, na diligid sala sa ay doctors, diligid sala sa mga medical personnel. They are really doing their job. Pero unsaon ta man gyud nga perti jud kindaghan ng tao nga nangasakit. So kadto nag-wait mig mga almost an hour before natawag ang akong father-in-law. Imbis nga amo ng turn na ma-check up na siya sa doktor, na ay hangos, gitabang, code D. Code D na gitabang mga kaistorya. So of course, nabiyaan akong father-in-law, kay gatiman tong katong gahangos na nga gitabang. So it's kanang inana bitaw mga kaistorya, kanang it's so sad ba nga na ay pipila ka mga tao nga gahigda sa kwarta, nga madungog nimo sa balita nga nagpalit og mansyon para gibutangan sa kwarta nga gikurakot. Samantala naay mga Pilipino nga bisag ultimo basic health services dili mahatag kay kulang sa support sa atong government. Samantala madungog nimo nga daghan kay kwarta, trilyon ang ilang gipangkawat mga kaistorya. Sabi ninyo mga kaistorya, kung matarong lang gid dito ni atong Pilipinas, dili kita pobre ba? Di kita pobre ba eh? Niya, mo lagi na nauna-unaan ako nga usagin ni unta dapat sa asikasuhon sa atong kunauntay gobyerno nga makahuna-hunaan ni unta magmilagro ang langit ba? Magmilagro ang langit bitaw nga kanang naauntay presidente ba nga kana bitaw yung tinuod nga naghigugma gid bitaw sa tao bitaw. Kaya gani ba nabantayan na ako mga kaistorya? Dili lang ni karon nga administration, laras ni. Ang atong gobyerno sa Pilipinas, mahilig kayo magkalot-kalot og dalan. Kalot-kalot og dalan, bungkagon ang dalan, himo-himo tulay. Na-realize na ako mga kaistorya nga, kung kini bitong mga gipangkalot-kalot na dalan bitaw nga makita na ako nga dili pagid necessary mga tulay-tulay, daghan may kitag mga tulay nga magamit bitaw. Kung gi-focus bitaw ni sa health, tukod og mga hospital, mag-produce tag mga scholars, nga mga nurses, medtechs, doctors, dili unta ingon ani ang mga Pilipino nga gailaid gyud pag-abot sa health service. Ako na-realize nga wala gid ko kakita pag presidente nga kanang 100% gid ba nga gabati gid bitaw sa mga pobre bitaw. Di man gud nila, wala man gud sila grasp sa reality kung sa gitinuod na ginabati sa mga Pilipino. Kaya kung gani simple na gid kini nga formula ba, anang atong kwarta nga daghang kayo sa Pilipinas, usa sa gamitan ana magkuanta produce tag daghang mga medical personnel sa Pilipinas. Radtech, medtech, midwife, nurses, doctors, atong scholar. Suportahan nato unya, ikontrata nato sila nga magtrabaho gid sila sa gobyerno. Unya sweldohan natong tarong ano, isintipon nga sweldo bitaw. Unya kasabay ana magtukod din tagdaghang hospitals, mag-improve tagdaghang mga atong i-develop yun, atong tinuoron ng mga barangay health centers. Naunta, may tabo ka na mga kaistorya, nauntay nakaingon anak, nakainana nga mapresidente ka ha. Sakit lang kay sa kong kanbay, anong damdamin ba nga, kaya bitong makita na ako nga, usaragin na ka-hospital akong nagtuan, pero I believe in anagid ang kahimtang sa healthcare sa Pilipinas ba eh. It's so frustrating yun kayo mga istorya.